Okay, so na nga itong sender karon pinadaan kini sa usa ka lalaki nga patago lang sanghan nga makir. Kini kabatan duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Makir. Kini akong silingan nga pati ang batasan na niya. Nya kusog na ba kayo sip-sip sa uban? Kalagot kay taon ng bayhana taon ba? Kay mura bang mapahimo sa panahon? Pero aron inyo kung masabtan akong sugilano na, inaniyon ako pagsugod ang tanan. May hambugira, akong silingan, kung mangyanggi, kutsipay sakyan, litsun kunog hamon, ang iyang kumprahon. Sa himan-himan, ginamusay sudan. Kung gustoon siyang mga bestida, ikaw kung sa Hong Kong o Amerika. Akong nakitaan kung diin kumpraha, sa ukay-ukay lang diha sa iskina. Kung musulod siya sa madyongan, murang si Kinsa nga balik bayan. Kung mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamot puro sa alangas. Pagkaugma, dili mo na makita, puro silado, pultahan o bintana. Maglikay-likay na sa maniningil, kung masaktan, daghan o pasangin. Ay, pre! Pre! Ikaw rin na, pre! Dali! Saan mo ka? Dali, son! Ako ba pre, oy, ikaw yung ako doyo, pre. Awas ka naman. Mingaw ka ako. Pre, muntaan na lang ko ba, pre ba? Kay nanghatag ba kung ayuda ang barangay? Mau ba? Mo rin pautan na lang ko, kung nakadawat maka. Unya, pila mo na dawat. Ang buta ka smari na ulit kadawat ba? Ang ko diri, tagsara mo ko din eh. Kadiya itong hutana ko ha? Gang! Weng! Gang, unsa man? Dali, kadiya tra. Dali, ragot. Ano man? Kuan ba, si Pretulio ba, ingon ko siya ng hatag kuno ginabang sa barangay. Nya, wa ba kuno ka kadawat taon? Kay wa man ko, nya, ikaw ba sin kadawat ka? Uy! Unsa di ko nung ipanghatag, pre? Ay, kung ano ko, may kanang may mga pinansyal o mga grocery items, pre. Uy, wa ko kadawat, uy. Amay, di ka, pre, kay nakadawat ka. Ay, nakadawat, oy. May ani lang ko kayo nagsusi kung nakadawat, masan mo kay mautana ko, pala inyong nadawat. Kay kana rabang tiglista, surambaw kayo na. Kana spatring, hamot lang. Hapit na, tahas mga tao diri kay, may nag-leader diri. Ato Sila Teresa. Oo niya. May bawaan man, nahibawaan nga ang panghatag sa politiko, imbis tag 500, kikwaan mag-dress. Ang naabot sa mga tao, blues na lang. Paita, good. Has kang nabihang paaka, perting gitigbas o gitigbasan o sobrang pakasulti. Halahap kay Oh, Petigbas. mao na naniguro mi ba? Kung pila gyud gipanghatag. Unya, wa di mo kadawat, pre. No, wa mi kadawat anak, pre, uy. Sige lang mare. Tanaw na ko mare ha. Wa ba kas listahan inyong han? Muro nakakita mo ko sa inyong pangalan dito. Ruina tingo, dili ba? Ikaw man na mare? Oh, pre, ako na. Murag na lagi. Kakita ko sa inyong pangalan. Ana, ambot lang ka, pre, uy. Na, daghay ko kung maliyan na babayhana. Tanaw na ko dito mare ha. Kailaman ako. Kaya ka na nagkuputulistahan kaila ko. Mao ba, pre? Sige, pre, palihog ko na kung tanaw, pre, nadagi da. Sige, awa, pre, ha. Hay nila sagdila na di probeda. Kapalit ro yapon takbugal susudan unsa. Ay, dili, uy, nga nung pasagdan man ato man ang kwarta. Gikanas politiko. Ang kwarta nga gigamit anak kwartas mga tao. Unya, piliun na din nilang tagaan. Asa na yung upan? Asa bang Ay lang mo kabala ka man pre. So sihon ko ni. Soor kinamos Paritorio. Mao tao na itigbalita tao na mo sa mga kalihukan sa barangay. Unden. Pre! Ayo! Oy, pre! pre! Ni ana ba sa kadali. May kaniya kada. Unsa man? Ha? Oy, dali, sa Paritorio ay. Ani ana sa lagi ka? Pero naara ka das naara ka sa kanang layo. Tapos gawas taon. Suod na dire. Suod, pre. Ablit mo pare. Ako ito ablihan. Nana, pre! Ablihan dito. Nya, pasod na ka. Suod na nga rin, pre. Dali, pre. Ay, dahil mo balita, pre. Balita na yun. Kaya pre, mare. Dito ko gikas kilahan kay
kuan ba? Ah. Sige pa man upang hatag sa mga ayuda. Mau ba niya pre? Matay mare. Ang buto-buto ba ni? Mare, okay ka no pre ha? Akong gitanaw ang listahan dito. Kaya nakabantay lagi ko nga diha tong imuhan. Mao nga akong giklaro ug naabag yun. Unya, pre, unsa man? Pagklaro na ko pre. Ako magsunaklaro. Pagklaro ni mo giklaro, pag hindi mo, Oh. unsa mo giklaro? O sa lagi ka, bebe, dahil klaro ba ka mo klaro? O sa lagi klaro ito, be? Mare. Libog si ko na yung industriya, hada? Mare. Klaro ako nun ay mo gisulti, pre, uy. Pre mare. Ako yung nakita dito ang pangalan ni Mari Wing. Ha? Rowena Tingob. Oh, dili ba ikaw na mare? Ako lagi na, ako na! Pastila mare. Ang dili yun makatpatuon ako. Ang saban, ang eh? imong pangalan may nakapirma. Perfect. Buti ipasabot, may nikuha na sa imong ayuda. Shala ni! Recorded by X Thunder Gaming. True na gisulti mo, pre? True na? Tinuod lagi, pre. Tinuod Uy, na. di na mahimo, uy! Ako man itong ayuda, anong lain may nikuha? O sige nga, pre, si mga anday. Sina ang? Wing tingob. So ba di ay, pero bisag na oy, may bawaan manggihapon na. Kay ang middle name di ay. Oh, maog yun, mare, maog yun. Di na pwede, pre. Kinahanglang makuha ko to at doon to nako. Ay, dahil may labutan na sus, kapuyasan na rin. Ah, bubaton ko noon na sila diha. Oh. Kadi at doon ako. Wako kapugong sa kong asawa, may atong itaw siya. O niya, ako yawan ko, kay lain naman akong asawa ko na yung suko. Gusto kilgubot, kanong pangiling mo na uko ka ni. Purbida, matong akong yapas, o niya. Animal ay. Asa ka ginawa ang kitang asa na ni Mayhana? So ayan ako claim. So ayan ako kung tinuod na ako abagyot niya gikuhas lain. Gikuhas lain kanindot good aw. Gubot gini ron. Ay, kada ay da. Ayaw nag-iposta og scatter, ha? Masik ko sa ni mo giposta sa scatter. Ayaw ka limtiring imong groceries na din, ha? Siya ba yun? Uy, excited ka isa sa cost assistance. Kalimtan na lang ang sardinas ug noodles. Next! May buntag, ma'am. May buntag. Isingan, ma'am. Uwi na tingob. Rowena Tingob. Wow, kitingob yun. Wag yun kitag sa tagsa. Nagpakatawa kayo? Ay, kasakit. Ibundak pag yun. Siya may madam ba yan? Ay, joke na to, madam. Ay, okay. Rowena Tingob. Diara. Oh! Giklim naman na gini. What? Sige, Clay. Huwag mo kadawat, anak. Ha? Pero simple kayo, madam. Kanya na may perma. Ay, awa, oh. Uy, di na ako pirma. Ha? Wa pa ko kaklaim na ako Mawang taruhan na ninyo ha. Kinsa nagpirma, anak. Hoy, tingog, oy! Ako mahibaw, madam, kay karon pa man ko, gahapon, lain man to ang nagbantay din eh. Kinsa nagbantay din gahapon? Si Patring, siya mo yung naghatag gahapon. Patring day ha. Asa nas patring ron? Wa man siya karon, kay siya may duty gahapon. Mao ba? Og ba na siya? Wa na, madam, last na lang ron. Animal. Karon na ning patringan ni. Karon lang gid magkita mi. Sabor daw para kaligo. Napa man to'y gamay? Wa na di ay. O naman. Sige, kay magpalit lang ko kadiyot. Apila sa shampoo. Okay, dong. Ay, kainit ba? May pag nangumpra mi gahapon da. Aw, katot adayang ayuda kay naaman to'y groceries. Animalistic industry. Ana! Mura gituyo gis kahigayunan ay. Ang kurakot nga patring ay. Ha. May kinakita meron ay. Nakakita na siya nako. Ni Barok niya ni aksyon si Bat. Ay! Shh! Asa ka? Asa ka, patring? Ha? Dool diri day. Asa ka? Lakaw ka man? Aksyon ka maglakaw? Unsa ka? Musibat ka! Hadlo ka nakakita na ako unsa no? Uy, nga nugot ka. Ang mahadok man ko nimo. Unsa may akong sa nimo? Wala ka mahibaw sa isa ni mo diri nako. Oh, unsa man ko no? Wa ko nimo pahibaw nga giapil ko nimo glista. Unya di ay ikaw ra ni kubras akong ayuda. Ay, pindi ka. Wala ko apil. Uy, nga naman gianita ka. Nya gilisan ako imongan. Ha, gianita ka, gianibati ka. Wa! Oh, wa man di ay. Unya ka nang mangita man kasi imong ayuda nga wa man ka na ako giari dire. Gituyo gid ito nimo nga wa ko nimo ari Aron punuhay wa ko maapil pero dito sa lista na ari to ako ngan. Unsa?
Dito taong ko kahapon, day. May misulti na ako. Nga tua dito ako nga nakalistag yun. Unsa? O sa dihang akong gi-claim, wa na ako makuha, day. Doon ay laing ni claim. Unya glain na may claim sa may labot ako. Ay sus! Ay na lang taoy! Dahil mo kung itay ni claim ato! Iya, gipasanginlan ko ay makiha ka teka anak day. Ha! Ikaw mukihan ako? Sige! Magkinihaay ta. Una, i-report ko rin dito sa kapitan. Ug may ebidensya ko nga ikaw may nagbantay ang higayuna. O karon niya muli mo day ka na ko karon. Sige, sige, pamakak yung maayo day. Tanaw tog di ba ka maputbol hanggawa ka. Unsa? Ugma day, mag-abot sa opisina sa kapitan. Mag-abot tang animala ka. Saday? Mao gyud, mauna. Naabtan gyud akong animal dito sindahan. Mo ba? Mo rin dugay kapalit sa bursa po. Oo. Ay, ako yung gilalis ang ganahan. Unya tungod sa kong kalagot, ugma mag-abot dito sa opisina sa kapitan, i-report ako siya. Ay, day, ay na nga na sa buka na yun. Kasama ko ayun si Samo. na, eh. Mo nang mag-anad ng mga animal. Di man lang tamo kihulgod. Mao ako, adi na magsilbi na ako. Musugot kung watay madawat nga ayuda basta klaro lang. Unya kay naman na. Lain mo yung nagpahimos? Ato ng kwarta ang gipalit ng ayuda day. Ay day naman dong. Kwarta nas mga tao. Unya sirik buton lang nila. Dili. Di gina mahimo na ako makir. Ay. Sokol kog binungi ay anak makir. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Madam, ni alagi ka. Nakuha na ni mo yung mga ayuda, madam. Ano ang pagkuha ang ikuha ng mas lain? Ha? Mo ba? Hala no. Asa si Kap? Naku ireklamo. Tuwa sa taas, madam, sa iyong opisina. Saka lang. Sige, thank you ha. Diha lang ka dong. Rila ko magawa mo doon. Diha lang ka. Ay paglakaw ha, huwatag gid ko. Ay, suga kayo. Sawa taon eh. Porbida. Bida. Sir. Sulan ko. Ay, oh. Oo, wala ka diha, sir. Ding kalayan, kiniamang ko. Gusto kang musayaw ko. Day, wata ko, day. Kuyo ko di mo taas. May buntag Kap. Uy. Mahayog buntang na dali. Dili, Nada kay bisita Kap? Dili, likod mo. Oh, mula siya ka. Yay, naunahan ko da. Dali, ganina rin yung naghuwat ni mo. Sayo hagod niya. O, sabay ato ni mo, ha? Kap, gusto kong mahibaw ka ani Kap. O, sama ka na. Dunay alimatok nga nakasuod din sa imong opisina Kap. Oo, kuyawa ko, kinsama na siya. Oh, wa man ang misuri ni Rosa mga opisina kap. Siya naman. Ang buot mo ipasabot, ikaw dahi, mao'y alimatok din hinga misod, ikaw may misod. Dili ako Kap. Kalang nasa pikas nga lingkuranan, mo na'y magguba nimo. Oh, gano'n lang kayo ng kamanyana. Tungod kay ang akong ayuda Kap, nga para unta namo ug sa akong pamilya, gisurikbot anang bayhana. Uy, ayaw nyo pagtuo. pagtuo. Ayaw pagtuo anak kap kay but-but Hello na muna, niya. Patreng. Sige, weng padayon. O sa mga yung nahitabo. Ay Kap, wa ko niya pahibaw nga gilista day ko niya sa ayuda. Wa ko magtuo nga naaday ang akungan. Di mas maayo hinoon. Angay ka malipay tayo na apel ka sa ayuda, dili ba? Unta Kap, ninot unta kaayo, angay kinunta kong malipay. Pero ang problema kay ibis makadawat mi wa man hinuon ko kadawat oy kay ni kanaamay ni claim malaing tao. Kasama yung claim. Ay wa nay lain Kap kana bayhana. Mao na ang kurakot kaayo. Kana ay kurakot. Uy, ay pagkakagsulti ha. Tingalig makiha ka anya anak. Yung sa tinuod ba kini, Patreng? Wa man ko magkuha ng iyang ayuda kap. Kundili ikaw kinsamay na claim. Tugan sa tinuod, Patreng. Ako'y nagperma kap. Pero ang iyang ayuda, naaman nimo. Usayan, usay niyan ako. Pagkarong, Patreng, ha? Unsa ba itong gibayad nimo sa pagkaon nga imong gi-order nga iya man tong cash assistance kap? Animal, ako naman hinoyan yung giduot ani kalaki, ha? Gusto mo ako'y mukihan ninyo, ha? Gusto mo? Nakita na ko nga lain na tinagdan sa kapitan. Sino na mo tungod sa reklamo sa kong asawa. Pero gilar yun yung kwarta-kwarta. Klaro yun kayo. Niya, wag reaction. Gihimos kapitan siyang tao.
Kwarta-kwarta rin yun nila. Kung nakita na umurag kontrahan, binoon mi. Kwarta-kwarta rin ninyo. O sana, naglukat mig barangay clearance, dugay mig pagbahas kapitan. Maayo gani? Klaro kay kwarta-kwarta. Sa ibuhato mo basa to, tani. O sa ibuhato no, alihog tabagi ko nyo mi. Kunsihal mi yung ka sa inyuhang barangay dito sa Tanawan, be. Talihog, murag personala naman ni gustong kapitan. Unsa man bang, kung ikay pasultion, kay si Ate Pres, padaganon na tanas pook, pero wag yun mudagan. Makir. Ang ginsendo na ito karong adlaw. Si Dudong Makir, Ate Pres. Makir. Ani ko sa Makir, Ate Pres, yung asawa, bagilista. Kana pang ayuda-ayuda. Ayuda? ba, Ate Pres? Oo. Karon isulti lang pa rito nyo nga nakadawat ko kuno yang kumare yang asawa ni Makir si Inday Wing Oo. sa ayuda kay nakita niya dito nga nailista, Ate Pres. Ngan. Nga niya unya nailista karon ito giadto kung tunyo giiyag yung suhito o gisusig yun yung tanan. Oo. Karon na may lista pirma daan, Ate Pres. Gikuha na. Gikuha naman daan mo tong iyang importasi sa kuan katong si Pero, ang pirma dito sa nikuha, dili ang Si Patring. sa wing ini iyang asawa. Oh, si Patring. Patring ba nga na tong babae? Mura no? Dili ang katong iyang amiga. Pero ang si Wing motoy asawa ni Asawa kuan. ni asawa ni Makir. Makir. Oh, nya ang tiglista si Patring. Oh, Karon maro kay si Patring, aghuman niya kuha siguro pero merong hatag Ate Pres siya man nilingkod kay na may gipang pirmahan niya dito. So iyang Diba? gipangkuha pag sunod adlaw ang bayot ta mo iyang gipapuli. Pero last bitaw riba iyang giingnan nga nilang tap. Nga mo ni kuha. Ako may pirma to. Nya asa mo kortay sa katuli gipalit sa muro. Gawdir nga kuan nga. Korte gyud ni. Wa tali kay bawo ang kap. Uy nga katong kwarta nga Kaya gibayad. nganong nalain man si kapitan nilang Makir, di naman tagad kayo. Ang kapitan? Oh, ningon yung kapitan nga, pagihati nun mo, ilaro yun. Sibot-sabot rin natin, Pres. Kaning ayuda mo gini madagong buto. Para na ko, Ate Pres, ka nang ayuda, tagaan yun ang tanan. Eh, di ka na, Mao lagi. ang kanang, pera, Ano man daya, unsa ipiliun sa tagaan sa iliyon nila sa ilang pabor. Karang ang kari, atuan ng tao, mao na atong tagaan ng ayuda. Di Ang di kana mo ding ayuda ato na sa mga tao nga Pabor-pabor dili ka nang angay ba nga ang kana tagaan, gigikuan na nga para sa mga pobre kana way ang mga tagaan. trabaho no way mga trabaho. Oh, mo na para na ko, Ate Pres, ang tanan ta yun nga naapoy sa inyong barangay, tan-aw ninyo nga murag lisod yun Pobre, taon kayo. kanang way- Tagaan di sa di na ninyo kauban. Oh, Kanang pagdawat anang mga mao may ilang istorya nga na ako na nadawat-dawat nga 150 million. niya Una- asa man na ihatag Pilion raman sa ilar man sa mga sakop. mura na kailangan. nakadaot kay kun inani no bisan katong dili ninyo kana butante Oh. unyong tagaan makahuna man to mayon na laoy gitagaan Inaana si Di Pabling, Ate Pres, si Diba? Pabling Garcia. oh di mo ato to ninyo Asa to yang kontra mo Mo ni yang tagaan. o kuan tagaan na niya. para Ayuda tanan. para doon ay simpatiya na nila Inoda. unya kato sa ilan na daan ilo sa tagaan ay kung di sa tagaan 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 na nadaan ninyong inyong hanat ka inyong mga kontra. Tagaan po dre. sa latod ka pagkasulti ang tanan Oh, fair ba? Dili Oo. unfair sa uban. Oh, bida. Nga mo, ikaw ba, be? Konsihal mo yung ka sa kadawat barangay. kag ayuda ba Ikaw, karon nakadawat ka kayo da. Karon sa among barangay dili mo pag-unsa kanang dili sigikan sa national sa barangay lang na gyud tali panghatag sa mga senior, Ah, di ba? Hindi, kas di ba? assistant, bugas, ana. di ba? Di ba kung sa national na amay kanang gitawag og one shot kanang every December ato mga senior. Asa na tupad? Dili kanang One gitawag shot? og one shot 1,000 ra na siya 1,000, kada month. kada December, dili kada Ah, kada December. O sa December. amo ta ba din nila sa syudad dito na dito mga Dili senior. ko, Na. Na ba diri one shot? Kadawat. kada raman ko an tag kada buwan Oo. Sa 1,000 kanang Tawin, senior siguro. pension. 500. Di Oo, one kana. shot sa kuan ra tingali na away tagay labot ana mga cities land sa province sa siguro na. O kay tanang senior na gyud man dapat adto kubra sa DSWD. Oh, one shot. Karon kung kanang one shot kana di ta mahubog ana one shot man mo Ay, di ba amo guwang ba pagtarong kon mo. One shot man daw sa. Kita mo buka na to. Balik ta. Oh. Kung ali ka sa Mateo 18 bersikulo 4. Ah. Busa kinsa ang magpakaubos sama ni ini nga bata kana mao ang labing dako sa gangrian sa langit. Ako ning gibasa ngano kay kung maghisgot ka og bata lan, ang bata dili na ka mao mamakak. Dili na ka mao malimbong ang bata. Oh, kaning nahitabo mong god ani, do na mong goy namakak ani nila. Kung dili si Patring ang namakak, si kapitan og dili siya mo namakak. Pero para nako,
si Patrick nagyapon sa kalabutan ani. Kay siya mo nilista. Yung pagkuman ingon si kapitan ko numaoy ni Kubra. Nagyapon kay kalabutan nga wa makakabadlong sa kapitan ang pananglitan ng kapitan wa kay bawo. Lagi kwarta-kwarta. Oh, nagyapon ka. Una lugar nganong nilista nimo si Wing Tingob nga wa nimo paybaw. Unya pag-claim Kontra kaya sila? Di sila kontra? Di, kontra hindi sila di res. Amo, o di ay. ini-claim ang ng ayuda padadoon magukag Xerox copy sa ID. Kinsa mga ID imong gibutang? Diin man kag-ID ni Wing nga i-attach dito. Mao Be, lang di maniyo. ba? Talaga hukus-pokus na. Oh. Mahimo para na ko gulat sa ako lang ni ubos nga ako although wala naman ta makonsehal gulat pareha man ta. Hay maayog inyong sultihan ang mayor dayon ang DILG. Oh, o di ba ditso mo sa ombudsman ikihara ninyo. Nga ari sa DILG. DILG sa- Okay, kanto bitong kanang ang na committee on chairman man ko sa kanang mga barangay tanod. Nakanibito mga dagdagang tanod nga magpabuyag. Ingko nga kap mga tukulos mayor, hindi ko mga tukulos DILG kay pagkagahay ko ni mga tanod, kung pa'y pasakit ton, papana ako prostate cancer, kung samot ako sakit, hindi ato ko mayor. Ingon na yung mayor nga, paghimo na dito kasulatan, tagai sa DILG, tagai po ng kapitan nga na. So, gikas mayor, niya po ko DILG nga, ako resign ko pagka-chairman sa Committee on Peace and Order, sir, kay kanang na ang pagkagahay ko sa mga tanod. Bahala na ko honoraryo magkobrawi sa isulti DILG. Ayaw ilisi ka, ang tanod mo ilisi. Muna nga, hay maayo, paibawa ang DILG. Paibaon yan. Unya, paibawa sa ang mayor. Kay una lugar, si kapitan panalitan tungkol sa kadagan niyang trabaho, naingon nga, naikwata o ipakaon na sa ipatimo na sa mga naniling ng uwan. Kung inot ang punga, ato yun magagikanin mo, Patreng. Kasi si Patreng ay naglista, inag-release sa mga ayuda, i-attach ang Xerox copy sa ID. Kitsa ang ID mo gigamit. Kana. Di ba? Asa man? Sige na, ang saman. Nihanga ko. Nga naman. Ba't pa mo itong giana ko? Huwag mo kumuha.